Pagkaswerte ni tatay siya atong nakuha karon or nakit-an nga tagaan og bugas. Padayon tay sa imong pagpakabuhi ining kalibutan na og patas. Ay kabalaka na ang Ginoo pirming nagtan-aw kanimo. Munang daghan kayong salamat nga ikaw akong nakita. Maayong gabi mga lods, ani ana pag kita mangita ta og nindot og angay nga tawo nga atong tagaan sa atong libreng bugas part 2. Maglaroy-laroy na sa ta sa kadalanan kay may day basin day makakita ta kay nata tinakitaan sa unahan nga angay tagaan pero pag balik nako nawagtang man ka uli na siguro sila pero padayon tas unahan basig natay makitaan di ay nga angay nga tagaan sa ato ang 5 ka kilo nga bugas. Adara, dan nih. Kan mo hindi tagaan kuyog yung nanay, kuyog yung bata. Atong susunoron mga lodja, tanaw lang tayo sa ilang diskarte sa ilang pagpanginabuhi aning kalibutan na. Kani sila pwede na gini sila mangawat, pwede na po mag-unsa magbinugoy pero ni trabaho sila og patas. Sila bisikleta, si tatay niya anay anak niya ay nagpapalakaw mga yan. Mga naging sila kanang nanginaboy, may usa ka bata, anak siguro niya. Kanaw natin unang anak. Sibaran ko tulo dito. Buyog yung mga bata o anak. Mga bata o anak. Buyog yung anak wa kabuo. Susunuron sila. Muhunong sila sa pita karon. Apa nang kanan? Amabot to maginigupon ay mga bata. Sa bayan natin. Sa bayan natin sa tuan kanang di nang habi ang basura. Tuloy ng mga bata nang habi ang basura. Tanaw natin kailangan natin. Kita basura, tanaw ilang basura mga luto. Mga bata, mga bata. So, ito pahiyagan gamay para maklaro. Klaro, ano nga, sektuan, pahiyagan gamay. Nagabot sa unahan, ito nandoon ng tatay. So, tatay kayo nahayagan. Pahiyagan gamay, sakto kayo, mahiyagan gamay niya. Sektuan yan. Ang uhag sa tuwan doon at puyod yung bata. Pero, malibigan niya sa ako. Gibilin din na niya. Kaya gipinlan. Gitapok daan niya, no? Kaya, kuan ka ng puyod yung mga bata. Kaabot na kadyot mga lords. So meaning nanguha siya basura ganina. Iyan ang gitapok daan. Sa yun, iyarang giagi. Sundo na ito dapat unahan. Nag-uutaw yung anak taon. Dito tagbakanti. Sundo sa tatay, iyarang na yung mga anak. Sawan na hawan natin. Labyan ito gamay. Tanawa itong naong ni tatay. Pero mula magbugoy-bugoy po. Pero may katagkaraan ng bakatay-bakanti gamay arita hawan. Pero looy na masura man. So meaning, nikuhan sa upatas. At kaligat kita. Nah, tadi sunod pa. Tay! Asa pa yun?
Ano pa yun, tay? Ha? Ano tay? Asa mo pa yun? Diyan ako, diyan ako. Kadang lang ngayon, ako ng mga bata na ka. Tagasan mo? Diyan sa ka na may stoplight na. Dul, day. Masura mo? Oo. Kumusta mang iyong pagkoro? Dagan mong nakuha. Makarag yun siya, mga bata na ka. Kuy, kinumang ka bata lagi. Kita na ba ito? Katong na, Nga man ang parihapon? palagit ako, diba? Pamay ka nang... Taga-asa mo di ka? Diyan ka, Palos. Ano diyan ba, Palos? Yes, sa ubos na lagi. Lapo-lapo, ragig ka. Ikuan. Yan na, may malungag na. Ano, malungkot mo. Well, sudan. Yan ang sudan mo eh. Daghang magbugas. Dili sa diyan. Oh. Okay, ato ko ihatag niyo yung bugas mo pa ba? Ha? Hindi mo may taga, ano? Salamat, Okay, nang hata, nangita mo gugurog tagaag bugas nga. Timing sa kuninyo, bago susunuray mo duha ba? Yung mga namanak, yung mga gusto mo yung ano tayo? Windel, boss. Windel? Yung mga anak, pila edad nila? Pila edad nila? Mga pila edad nila? Edad. Jess. Niya. Singan? John Del, Andrea. Hindi nga lindol, mga artista ang pangan. Ikuan. Pero lapo-lapo, rin mo? Boss. Diyan kita mo ka na at ka ng... Kaya na ipalog ko ng... Tumayo, no? Kaya na itong kay Mito. Wala may lang na kaya ka ng... Naku, hatang ninyo ang bugas, nilang gamay-gamay yan pero wala magmakatabang sa ninyo. Oo. Inikuan kay, hatag ko rin ba yan? At ay grasya na lawat nga hatag kagamay. So, ito nga na yun, Jundel? Windel, boss. Windel? Naku, hatag ninyo boss na. Hatag makatabang ninyo ba? Gamay rin nga. 5 ka kilo ragod niya. Susul tagamas, grasya nga dawat nito ba? Salamat kayo, boss. Oo. Mauran ko yung panginabuhi. Awit nga, nangita ko ka na mga angay yung tabanganan. Nga, 5 ka kilo niya. Oo. Nga, Salamat. malas. Kakapunan ka na nagsudan, nakalimot sa kagpalitpod ni Paul. Okay, salamat. Oo. Nga, nag-video rin ba? Okay naman i-upload? Okay, boss. Ha? Okay, boss. Pwede ay, makita ang tangahon. Ay, okay, boss. Okay, boss. Kita, salamat kayo ha. Nga, amping mo kay. Salamat kayo. Nag-eskwela rin yung mga bata ha. Usara na eskwela ka. Gusto ko register pa man kay. Oo. Hindi ako tarapuan ko. Hindi ligid ma-registrado ba? Maugod. So, taga-dirigin mo, dili? Hindi ligid mo taga-diri. Asa na inyo? Sa Bukiran sa Talamban. Layo. Pero ano masayo na, daron. Naari. Kuan. Pero doon na mga 10 years na siguro. 10 years na. Pero wa pa mo kabotar ni Kuan Andre, di pa mo botante. Dili voter dire. Ah? Ako ko anon, tatay. Tatay ni mo kabotar ni Mama. Andre. Sige, ampo mo kay gabi. Sa oras na ro mga Sabi mo salamat. salamat kayo ha. Biyahe yung stand, basing tirahan kay sticker ba mo. Oo. Mo follow ka na ako ha. Sticker. Baon lang nato kay. Dahil ganito, ang grasya madawat na to, i-share sa nato. Manang, ikuha sa itong mga angal nga ko. Sige, salamat kayo basing ha. Biyahe yung stones. Salamat kayo. Basing makakita ka na, i-search ni mo na. Ay, kuan. Kaya ampung mo ha. Salamat kayo. Kuan o, sige, ampung mo. Okay, panglungag pa. Sige, salamat. Kalaway tawanan na. Kung nabuhi yung buhi niya mga daa pa lang dito ako dakong kwarta yun nga. Pwede na ito pakapinan o tuan, kwarta lang kasi tawag ka na ng kwarta. Pintay ka, nang ginagmaram niya ito ah. So, salamat kayo, tatay, Windel, amping mo. Tay!
Bye bye! Ayan!